ka mga Sugbuanon ang nakasud na sa The Clash 2019 human sa one-on-one show batok sa laing clasher. Unang nakasud si June Sisa, 32 anyos, taga Barangay Sambag 1 sa Dakbayan sa Subo. Nakadaig ang Clash judges. Nga sila si Comedy Queen Ay de las Alas, Asia's Romantic Bella Deer, Christian Bautista ug Asia's Nightingale, Lani Misalucha sa pag-awit ni June Sisa sa Believe. Samtang laing Sugbuanon usab nga nakasud mao si Clark Serafin, 24 anyos, taga lungsod sa Medellin. Puros nakadaig ang mga The Clash judges. Giangkon sa Comedy Queen nga daw gibayaw siya sa langit sa pagkakanta ni Clark sa Have I Told You Lately That I Love You. Sa pito ka mga finalists nga mga Sugbuanon nga nakasud sa top 64. Usa na kanila ang napakyas pagsud sa laing hugna sa elimination round. Laing upat na lang ka mga Sugbuanon pa ang gipaabot nga musuway sa paglabang sa laing elimination round.